Falcone. Falcone. Biloy Falcone nga mao ginangusog nga pag-adto kung niagi lang gyud siya sa taga dinhi gyud sa proper Hilongos among amigo musician nga si Roland Suarez. Dinood na. Mao na mao sanay among mga grupo didto nga naadto gid siya ni Roland mao na nga nahabot gid diri no? Dinood. Pero una ko pasalamatan mahigala ang ato daing usa. Dili gyud ingon nga ang atong main sponsor ring atong kalingawan karon. Dinood na. Walain ang atong Ginoo o Unsa ning sa patron atong diri? balaang patron. Unsay patron dre? Babae di ay. Berhen de la Paz Naam o lagi Santos Clean. San Isidro Labrador. Naalagi Santos. Anya ra. Ha? May Santos. Anya ra god. Ang atong balaang patron o ang atong balaang nga Santos nga mo'y atong gigahinan nining atong kalingawan. Pasalabatan na to, masibang pakpak atong sa atong kahitasan. Nagitagaan tagmaing panahon. O sunod unsay patron imong gingon ba Santos? Naay Santos dire nagbinugtong. Ay man. Naa day na nagpatong. Unsa na Santosa? Ay di na Santos. Ha? Santos na oy. Santos na? Oh. Unsa na Santos na? Santilmo. Believe ko Santos nila kay mutan-aw variety. Santos, di na Santos ay. Unsa na? Santilmo. Ikaw aan mas ka Santos. Unsa mo ko? Sandayong. Og may gala atong kunay pasalamatan may gala ang atong mga major sponsor ni atong kalihawan karon kundi pa tungod kanila dili gid kini madayon gi atong kalihawan. Gihangyo kini ni Biloy nga kanang gipangduol niya wa gi balibad. Dinod. Oh, pasalamatan ako dako may gala ang atong mga major sponsors walain kun dili ang una kun mahimo non-stop pakpak lang tingali. Di lang magtagsa-tagsa kay gamay ra bitaw total 3-0 ni kabuok o guban pa kung wa man kay ma-mention sorry lang. Okay mahigala una ko pasalamatan mahigala ang inyong barangay captain Captain Mick Alivio. Masimong pakpak mahigala kung mahimo non-stop. Mr. and Mrs. Eustekio Baer. O ang among amigo Judge Mike Polinar. Masimong pakpak Mrs. Lomin Ilomba. Masimong pakpak yapon Mr. and Mrs. Eusebio Falcone. Mr. and Mrs. Enrique Falcone, Mrs. Abet Luzon Sabico, Attorney James Solimni, Doner Modisto, Mrs. Pauling Valmera, Mrs. Pauling Valmera. Ha? Diyan. Gipapas mang mister nya gilisag Mrs. Amo ni nga Mr. ni Mr. Mr. Pauling Valmera, Miss Mildy Cruzada, Miss Angie Zamora, and Domin Pumarin Malayan. Okay, may gala mas mga pakpak kanilang tanan. Okay. Okay, clean. May gala usbon ako aniya kami karon. Okay, may gala na kami. Pero aniya kami sabi ito katawa. Okay, pero may gala nga kamo ninyo. Og labi sa duha mi pero paniwao na mo. Pero amo nga panikamutan sabadi ay. No unsa man ka wag gibatasan nimo oy kay bukan istorya pata. Musapaw jud ka, wag kay batasan da. Yung batasan, Wag kay eskwela batasan pambansa. Tingig ikihagag police clearance na. Unsa? Kay bukan sang gibuhat. nagunsam ka diya. Nangay ko nagkatahuran. Kasi yun nakatawaran. Kamo ka mga katahuran. Very simple. Di na kong tao. Hindi akong tao. Una ra batay mga dagkong tao gini din atong di ultimo na mga judge, na mga attorney, na mga bisag unsa mga edukado gyud. Kinahanglan professional yun. Mukan mo kanta na ba? Mga kakatahuran di na kong tao. Akong tao. O sige, di na kong tao. Members of the KBP, members of the board members, Nagiahak na. to all senators, Senador naman na oy. ladies and gentlemen, good night. Sabada, unsay good night, pataka man lang ka. Gabi good ron. Good evening dili good night. Di ba ang in English gabi night man na? Sabada ito gatuga kag in English. Ay pag in English maawaw ta.
Remember, you are elementary graduation. Unsa, kung mga ikagatahuran, kanang binisaya lang, kimawaw ta. Nakay binisaya. Di na kong tao. Di na kong tao. Ako doon na. Bisaya ko ta. Di binisaya. Kuda. Di ako. Mga magbubuot. Ano ba? Ani kining ubos niyong magbubuot. Kay nasayod man kami, nga insakto kamo sa kabuot. Pero dili lang sa kami buot. Nga kamor say magbuot-buot. O gilapitong way buot. Matupay buot din siya. Kung ako'y buot. Naman siya buot, di apiltanan. Ang gusto na ko, Bob, kung mga ikakatawaran, ka na binisaya lang. O binisaya on good. O sige, binisaya. Magkaya magkabigil mo na rin. Ano yan kami aron pagligaw? Karin tao ito kataw. O, ay sa punga kung babagod. Di ti kasapungan, imo man silang kasabaan. Saban. Mga ikakatawaran, ka ng kalma pag-istorya, bugnaw, paminaon, di nimo kasabaan. Bugnaw. O, sige pa nga ikakatawaran, bugnaw, paminaon. May gabi ay water. May gabi ay frigider. May gabi ay kindi. May gabi ay strap. May gabi ay ice cream. May gabi. Sabar diha, oy. Kung skin di, water, ice cream, ice drop man na. Karon pa ka na kami ng bugnaw. Dili na mao. Uy, Bob, ka na kay bugnaw man na, para min sakto, usba ko no, para min sakto. Unsaon na sad? Kana kay bugnaw man na, init-initi ko no. Ayun nana. O sige, init-initi. May gabi itakuri. May gabi termos. May gabi ikumbulsyon. May gabi hilantan. May gabi kayo. May gabi. Sa balay, wad yung sabot-sabot ang pasabot. Wa na sad. Ang buta ko pasabot ba? Para sa TV ba? Mga medyaman, mga reporter, mga disinting tao, journalist dahil kan tigbalita. Ay ang buti mo ipasabot ay kanang nasa TV kanang kadhapon mo singgit yani. Unsa man? Mingon, hoy! Gising! Ana! O ana ba? Naka. Na ako. Unsay mo? Pina-air ni Baron. Nakay pinerde ba? Air ni Baron. Pinanaw. Magandang gabi. Balik bayan. Magandang gabi. Bayan. Hindi matuloy bagyo sa panahon. Ito na po ni Baron. Ang lingkod. Nagbarog. Tulog pa ro. Naglingkod ko, nagbarog. Nagbarog lagi. Una, hindi matuloy bagyo sa panahon. Ito na po ni Baron. Ang lingkod. Nagbarog. Oo. Ikaw, doon na ka. Ikaw ra bakrin ang hambog kang biloy nga field reporter kuno ka. Oy, saksi nas Biloy Falconing ako, reporter ko sa tanang radio station dito sa Sugbo. Mama? Sampol lang na di ka. Maminaw kuno kuno mo. Okay, may kala, sampol lang mo sa press report. Palitan ang anchorman, si Judge Polinar Baron. Mingon si Judge Mingon. Okay, makikilala na nagkasabatan din sa Bungaw, Hilomos, Leyte, hatop ka na yung Major Report, ba nga sa tao, ba naman ang Penderman, 35 anyos, o karoon pa minong saktong detalye, karoon si Franklin, Franklin kami. Ako na na. So, dahil ko, mingon ko. Ang magkagalan ko ni Bungaw, aduna kita pasupot nga sa press report. Wow. Ang atong pilanggang presidente, Gloria Macapagal Arroyo, magpadala sa gatong sa sakong bugas din sa Bungaw. Wow. Ang sako niya bot na, ang bugas, wa pa. Reporter! Oh. Napay, sumpay. Ang sabay. Oh. Kung kinsa ka ito makuha sa mong bugas, halakuan nyo, tos Amerika, inyong plite. Oh. Ngayon. Mahala na? Oh. Sultian ti kaklin sa wapat na magpares. Newscaster good ko. Nyo sa ka? Oo. Din man. Sa pag-asa. Pag-asa. May kang balitag mga trahedya. Sama sa El Nino, La Nina, kanang barko makras, may planong malunod, mga na. Sabi na ay, kaming Irni Baron nga kaubana. Kamudang Kana si Irni Baron ari na mangupyan ako. Oh, kumbugiro. Kami ang tigbalita sa lagay ng panahon. Oh, kamu si Ernie Baron? Kami si Irni Baron. Ay, kamu tigbalita sa lagay ng panahon. Dino na. Uy, Bob, makaingon ko sa kong kagalingon. May pa mo si Ernie Baron. Kaya na pa lagay ng panahon. Nya. Pero kanya kong lagay, wala lagay panahon. Lagay, kahimtang ka. Mao lagi. O, B, para mo to ako, Bob. Nga ikaw, reporter ka. B, sampuli ko na sila. Ay hatag sa kunila klin. Di, parehan na ako ba ni sampol? Sampol, sad. Ihatag sa lagi ko para ganahan ko musulti. O, ihatag, Ah. May gala, inyo na nis Bobby, oh. Ipaila ko ba? O, ipaila di kayo ihatag. Maura na. Tinagalog. Nagalog. Okay, mga kaibigan, narito po ang ating reporter galing po na Manila, Zo. Mr. Bobby. Bobby, pasok. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Narito na po ang inyong lingkod, nagkurog-kurog. Narito na po ang ating ulat panahon ayon sa walang pag-asa, isang napaklakas na bagyo na tanaw na papalapit sa Pilipinas. Habang ang Pilipinas man po ay papalayong papalayo sa bagyo. Saba daw eh. Nagpalayo naman Pilipinas sinoon. Kanang Pilipinas talawan kilang bagyo. Napay sumpay. Napay sumpay. Okay, mga kaibigan, pakinggan po natin ang dugtong niya kang ulat. Mr. Bobby, Bobby, go ahead. Ang nasabi pong bagyo mga kaibigan ay malakas na 500 km per hour. Ang lakas po niyan, subalit huwag ikabala ating kababayan dahil po sa nasabing bagyo ito'y malamang nahuli ng mga
Abu Sayyaf. Uy, dakpan ang bagyo. Dagman Glenn. Uy, ransom. Wala. Oy, Bob. Paminaw, Bob. Di ari ta, Bob, para manganta. Ang anta Glenn. Okay, manganta ta. May gala, magpaila din sa mong kagalingon. Kami ang dos kompanyeros. Daghan kaming grupo dito sa Cebu. Klase-klase lang. Pero akong gisabot yun si Baybiloy nga karon paita niya mo siya, uy, come here yun duha. Kasagaran mo na andan diri mo aring biglete grupo gyud nga uno mi katawo ngadtos na po, ngadtos 15. Mo na karon duha ra gyud ta, Bob, no? Tinuod. Pero sagdi lang panihwaon na mo nga sa sunod kuno, permero pa man diday kuno dinhi nga gibaretihan aw gi adunay siyo nga inani sa sunod hoping nga kuan gyud ma grupo na gyud. Pero kung palitag pulan na gitaw ang papulan gyud tao. Pero makarecommend gihapon mi kung kinsay wa pa kasyo dinhi. Kay swito naman si Biloy nga pag-contact dito kay naman si Roland Suarez, di ba, Bob? Okay, Glenn. Di ba, Bob? Okay. Okay, Bob. Glenn. Kuha na kong sista. Okay. Sige. Ang may gala din hiday sa bungaw hilongos amo yung naaninaw ni Franklin nga nagbaha gyud ang mga gwapa. Naglunop sa mga batignaw. Saba dia. Unsa ba? Nagbaha ang mga gwapa, Clint. Unya. Pero naglunop ang mga batignaw. Saba di ba, bay? Ganahan or kamulitok anang lunop ang batignaong, no? Nganom day. Apil na gukas lunok. Mangunay mo ka. Ang may gala, kasing tambag sa dos kompanyeros, gikan alang lang mis kababayan, gikan sa batanon nga to sa edad-edara na, ayaw lang taon mo og sulob og piting ang karsonis og piting nga short. Piting nga karsonis og piting nga short. Oh, Ngano man? piti kay mong utot ana day. Laghan pa kay mo. Otro mahigala, pasensya lang kay mo nako. Naagid ko gibati sa kong tilawasan pero show must go on man. Padayon. Lihat lang jud ko. Bahala na, Bob. Okay, okay, Clint. Hindi ka maganta, di ka kakwarta. Di ka kaon. Mura kaon tag na issue, di ba? Okay. May gala. Okay, pwede na. May gala, pasensya lang kay medyo nadugay mig abot kay ngamong gisakyan nga fast craft. Kining kusog mo daga, hinay mo dagan, kusog malunod. Di ba, Bob? Tinaon na, Clint. Kanang di mo to fast craft ng sakyan. Dai. Dito fast craft. Unsam na ito? Bankrupt. Di ba? Tinawag may gala. Ganina, sayo kay minaabot. Pero dito mamigi pamahaw sa proper Hilongos good. Pamahaw na ito, piniuton man to. Ito, oo. Mo na nga, nadugay-dugay mig abot diri. Mo to, pakyaw mig habal-habal, padong dinhi sa bungaw. Pag abot na mo sa iskina, dinhi, gikas sa highway, padong dinhi sa bungaw, pagsuod na mo, among gisakyan nga habal-habal na tumba. Oo. Mo to nga ako nang labalakan pag itong angkas na to nga babae. Katong cheese? 17 edad atong bayana, banabana na ko 17 edad. Unya, Oo, naman day? nag-ibog-ibog to nako. Unya, guwapa. Ah? Guwapa. Ay bati nog naong. Uy, bati di ay. Bati niya, pero kita kas lawas ay. Nga namang lawas. Bati pa siyang naong. Limang kapag tumba sa balaban nakabantay ko, nakalukso ko. Unya. Ang ako naroyan, ang babae gyud. Iwa kabantay, nagsayal ra ba siya? Pagkatumba sa balabal, sus man napukas, magigpadakdak siyang lubot, napukas Luoy sa saya, yan. napukas diri ko to, kitang tanan. Unya, unya. Mo to naluoy man ko, akong giduol ang babae. Ginsam mo. Akong giana, uy day, kumusta? Hmm. Ningon ni babae, ito, pula pa rin ang hasang. Di ba, no? Hingigo ba yan, no? Ulagong? Oo. Mo to, nag-short mo ko ganina. Oo. Ingon siya, uy, ari good do. Ko, ngano day? Siya, salamat kayo ha nga, nagpakabana ka na ko. Okay ra day, basta mahingog mo. Siya, uy, sige, kupuwa ba? Siya, uy, kagagmay ko ni magpaa. Isaway ko gagmay paa. Yawa ka mauwaw? Nauwaw ko. Unya. Tungod sa kong kalagot, hobo, bitaw ko tanan, hasta brief. Unya, unya. Pagkakita niya, siya, dako pa man sa spa. May gala, tinod may gala, pasensya lang kining among istoryang komedya, among kantang komedya, pasaylo ang mulagbars naman sa dila. Kay para lang mga tawa kitang kabusog timawa. Lin, Okay, kanang Bob? imong babae nga giingon, ang imong ganahan babae kanang edad mga 16? Oo, ganahan ko Pati, 16 yun. Akong ganahan babae klin abi nimong play edad Unsa man? 34. Oo, grabe, guwang na ko na. Guwang ko taon, nganong guwang ko taon ng 34. Ano man? Nga duha man ka si City. Si City diri, di si City di. Sama na. So nga.
May gala. Sorry lang kay bitaw. Mangayo lang ko ninyo pasaylo daan. Kundi mo ka pasaylo, labayas Franklin patua. Okay. Aglin! May gala, amon manggingon no nga kay cameraman duha, patakaran man gyud namo nga first time pa man namo dinhi kay kanang hindang sige na gyud mi diha. Mao na nga malimot mi sa among ikanta gani, bitso lamig ana-ana, bitso mig entertain ninyo nga marambol namo ba. Mao na makaingon uban nabalik. Pero kini patakaran gyud namo dinhi na usab gyud ang una nga No. first time pa man namo, mo na among ititirada katong mga karaan gyud namo nga jokes. Kung ganahan mo, igbalik mga bago na sa bro. Ay kalimot. Rumble sa 816 ha. Ha? So, body oy. Wala hi mo. Patagal mo. Ay, alay mo na. Lalala, kuha gulpi na. Lin! Okay, may gala, nakailan na mo, magpailan mi sa mong galingon kami ang dos kompanyeros. Ako si Franklin Padayogdog, kauban sa Paturatoy. Kinsa nga nimo? May gala, just call me Bobby. Apelido? Bibobo. Nga nimo? Bobby lagi. Apelido? Yung nagbibobo. Kumpleto ha? Kumplitohon. Oh. Bobby Bibobo. Oy Bob, nakailan sila to si Bobby ug si Franklin pero sila kaila kung kinsa ta magkatao. Nya. Ang may ni Bob, magpaila ta. Jadi ka mauwaw. Dahil bisto naman ta. Ha? Okay na. Regular ka. May gala, ano yung among tunay nga pagkatao? Kaming duha ay mga gwapa. Uy! Ining among mga hitsura, murag artista. Kaming duha ay mga gwapa. Kining among mga hitsura, daghan sa hungkira. Ako'y una ko. Di ka ba? Dona, ako'y trato. Oh, unsa man, magpailas ako. Pailas sa. Oh. Ako kini si Inday Franklin, wapagayod kaayo, murag si Claudine. Bisag kinsay mag-iring-iring, pero may favorite mga dagkog utang. Ay! Kaming duha ay mga gwapa. Bisag asa kaming dapita, daghan upana, labi na sa hilongos. Tungod ka na sa among kagwapa. Kiting dughan bugan o paa, ibog lang sila. Pagpaila ba? Ikaw, pagpaila. Ako usap si Inday Babi, tawag nila sa ako ganda babae. Ay! Lawas daw ko kakulabadi, apan ang akong buga na puno sa buni. Ah! Kaming duha Ay mga gwapa, kining among mga hitsura, murag artista. I'm Isabel Granada o si Bobby Di Bomba. Kaming duha ay mga gwapa, kining among mga hitsura, daghan sa hungkira. Doon na kay Uyab. Naa, Pagpaila si Mang Uyab. doon na ako'y tratong daot, apan ang iyang armas pagkatambok. Kakson ko niya og hugot, tungod sa kahuot, ako nakautot. Kaming duha Ay mga gwapa, kining among mga hitsura, murag artista. may gala. So, Lalala, ay pato abay, ay duglo ka. Aw, Sabi ko mamato na. May gala, Bob. Agli. May gala, sultihan ta mo sinood, no? Bisag asa mi magsyo, Visayas, Mindanao. Kung magkuyog ming duha, sige humok kay Banog Chicks. thank you, Queen. Kay gani lang pag-abot na mo, sus, sige kita na sa chicks. Dito mis na Tigbakayan. O sige kita na sa chicks. Kay kinis Bobby God, kung maghubo lang ni, bus o kiniglawas. Usa ni siya kaniadto, usa ni siya ka bodybuilder. Niundang siya, usa na siya ka body odor. Diba ba? Bus o kiniglawas. Ang kabusok siyang lawas may gala, murag yung guod. Murag guod. Na ikaw sa nakakita ang babae sa dughan, ningon babae, wow, good. Mo to ganas Bobby, hobo des t-shirt, ningon babae,
Wow, good. Moto ganas babi, hobo des carsones, ningon babae. Wow, good. Moto ganas babi, hobo des brief, ningon babae. Wow. Uy, unsa na kagingking? Ngayon, di na kagingking rin na. Ay, kagingking na ay. Di na kagingking. Kagingking. Ingat di kagingking. Unsa din na? Dabong. Hobong katula. Oy, Bob. Lin. Di man may mga plaka nga usara atong balihon. Baliw na to. Oh, kay numdum ka ba? Wala. Pag, ha? Kinumdum ko kanina nga pag abot na to dili, abi-abit ang biloy, ginalitan tagdaghang itlog, astang itlog ni biloy atong gikaon, di ba? Saba day. Katong lugar sa itlog yang gihatag. O katong gidalit na nga itlog ba? Daghan ng klase ding itlog din is bungaw oy, hilongos. Dito mis unahan daghan ng bibi ba oy. Tinuod. Oh, daghang klase sa itlog, daghan itlog sa manok, itlog sa pabo, itlog sa gansa, itlog sa bibi, itlog sa Adi lang ta mag-istorya ni Aritaron ta manganta. Unsa itong katahon? Manganta tag itlog. Itlog. Megala, kunang dalit, itlog. Go. Anya lang yun niya. Basig makaingon ng taga bungaw nga mao dahil dos kumpanyeros ang ilang instrumento usara sistara. Nare ka lang yung suminto. Napangula instrumento clean. Unsa may anana? Gitawag ginig saxonos. Si saksono, saxophone. Saxonos ni ako gitawag ginig invisible instrument. Invisible. Hay man naron. Sabi na nabi ko invisible nga makita. Invisible gani di ko na makita. Unsa tingan? Saxonos. Megala, itlog with saxonos. Tay pa sa anong hikap song ilong. Mo na saxonos. Mo na, gilar ka. Itlog, itlog, itlog. Pirmingin mo kaon og itlog. May itlog na pula, puti, binuhok og lapas, palot, pinoy, pritong, lasado, og lain-laing itlog. Itlog. Itlog, itlog. Kung kamo walay sudan kaming duha, na ato kamo sa amo ang lutong pirmi lang ka itlog. Oras-oras kamo mga busog. Itlog, itlog. Paboritong pagkaon na mo itlog. Itlog, itlog. Makalikon pa kondisyon makabusog. Paspasan na gihinay mo gula nimo. So ano ko pagpaspas, imong gisapungan akong ilong. Di na ko ginawa. Sige din lang sa pungan, paspasan lang ang duyog nimo. Di na sa pungan, paspasan. Unsa man ako? I-fast forward na. Ipa-pass forward. Oh. Amekala, i-pass forward ko no. Iphanyo pila ka klase yung ang akong itlog, ang ilang itlog. Pila ka klaseng itlog? Paspasan. Oh. Okay, larga. Ay sa pong ha? Hindi na sa pungan. Okay, larga. Fast forward, iphanyo pila ka klaseng itlog. Larga. Larga. Itlog, itlog, itlog iphanin nyo. Pirmi ngayon mo kaon og itlog ipha. May itlog sa manok, manok, mao, pabo, ngingiw, uwak, tong mumpunegan sa itikliyaw, tikling, maral, kukuk, buntok, bakitiki, kanding, butakal, kabayo, makakabaw, ilipan, langaw, lamok, ilaga, liguan, butukan, tungaw, langaw, iro, kandingan, niton, punhok, o hipanwati. Ang kuyos walay labot. Itlog, itlog, paboritong pagkaon na mo itlog. Itlog, itlog, Makalikon pa kondisyon makabusog. Makalikon pa kondisyon makabusog. Kung kamo pirmi mo kaon og itlog. Itlog. Balot. Akin. Oh, sabab. Ako ba nakabantay ko nimo Clint? Noon sabab. Mag-istorya rin nagbinisay ano magkayungit man jud ka. May radyong nangutana ka na. Ano man? Kay sultihan di ka dito gyud ko nagdako sa Manila. Sa ato ba Tagalog di ka? Tagalog ko. Pero hindi lang ako magsalita ang Tagalog, baka mahirapan sila sa kalisod. At mahiya patayo sa kawaw. So may kinabuhi nimo dito sa Manila Clint? Milyonaryo. Ha? Oo. Milyonaryo. Pagkapurin ako, niloy ko sa Cebu, nagtartinera na lang ko. Visayas, Mindanao. Pareha day ta Clint. Dato sa di ka. Sa una. Diim ka dato. Sa Cebu. Wala ka man noon. Sa una naman to. Hayos maayo, magkontesta kung kinsa dato na itong duha. Suma ba? Niyari man ta parbangan ta, ang akong kagi, kantahon ako. Kunya akong kagi kantahan sa dako. Kung sumani mo, dako naman ka. Kantahon. Ako'y una. May gala, ani akong pagkadato sa una, tinagalog, larga.
Ako ay isang anak mayaman. Regala dato ko no. Lagi na lang lechon ang aming ulam. Siyempre dato ko dito sa yun na. Ang nanay ko sa madyungan, Kasugaron. ang tatay ko sa minteryo. Patay na. Paano na ngayon ang buhay ko? Dato niya paano? Patay naman sa akin ay walang tumatanggap. Dato niya ito matagwa. Kaya mababa raw ang aking pinag-aralan. Kapahita mababa. Kaya doktor lang ang natapos ko. At may 10 auto. Paano na ngayon ang buhay ko? Dahil sige lang ang paano. Paano niya, oh? Joseph Estrada ang driver ko, ah. Ferdinand Marcos aking mekaniko, ah. Juan Ponce Enrile ang security, ah. Si Bin Laden ang badi-badi. Ako'y doktor na wala mo kontento. Doktor ka niya ka juga magkutito. Kumuha lang ako ng ibang kurso. Kung sa kurso ah. Paghuwat. Scientist ang natapos ko, merong skylab at eroplano. Paano na ngayon ang buhay ko? Dahil sige lang ang paano. Paano niya? Gringo ho, nasan ang pilot ko? Ah. Chris Aquino ang stewardess ko. Ah. Si Imelda ang labandira. At si Usang ang masahista. Ako ay kani adto sa dato pa ako. Oh, dato sa Cebu. Okay. Daghan kayo akong mga amigo. Uy, basta dato daghang ginag amigo. Kanang mag-inom na kami, ilimnon gyud nga klase-klase, sumsuman pay imo kinilaw butiti. No, wag mahilong inataya ka. Napo ka buok ang among auto. Napuoy kagamay. Kamay gud. Among motor man tinilagdi si Utso. Ang gamay lang gyapon. Labian ka. 30 ka buok ang among barko. Kambot pay imo 5,000. Labin na gayud sa purlon di pasahero. Amo na. Ano na porlon di pasiruan? Pagka nindot ning dato ta. Wow. Labi na gyud pakisama ka. Bisan asa ka papunta. Oo nga na, magbisa ka sa punta. Daghan gayud ang mutimbayan. Akong dati tua sa Saudi Amerika. Oh, Saudi America? Nagunsa? Kay nag-asikaso siya sa among mina. Mina ka ng minatay? Dili oy, ang ako lang di kauwawan, katurag yun akong apuhan. Naman. Kay namurikat bisan nagtiguang. Ha? Pagkabait ning kahimtang, Wala pait na. Kunya? napurdoy na kaming tanan. Imo rapuhan nga dagwisit. Wana kami kaptangan, Wala perti nagyong portuya. mga puthaw na laysudan. Biloy maluoy ka na mo, pasayloon mo kami. Ang salagi dungdana mo, dili. Oy! Nung sa nga muyo naman ka diha? Ay, nagsulod-sulod dengan ni mo. Ay di ka magsulod-sulod ang mahinumduman ko. Sinumduman Kay sa una ba buhat pa nilang stage, ilang chapel diha ba? Oo. So diyan ka nakaarim ko sa una. Gida Sa una? ko diri. Oh, gida ko ni Judge Polinar. Hindi suloy ko ni diri. Yeah, yeah. Sus porigaba at pista to siya bab. Nya ang pari mamisa man ay pista. Oo. Sus pag anas pari bab mo ang wa pay nanimba diha ang pari naguna sa kapilya. Oo. Karon ang pari bab sige pangus mo. Wala. Sige ana ba? Wala. Baho di king anso luyo sa kapilya nila. Ay, di ba ang to? Oh, mo to nan hinduman man ako. Mm. Mo to nga pag misa ros pari daghana kay nanimba. Oo. Pista lagi. Giapil sa misa sa pari. Di apel og wali. Oh, wali. Yun sang Yan yun. na siya. Kinsay nang ihi sa luyo. Mo to ang nanimba wa maningog. Nauwaw to. Nauwaw oy. Oo. Mo to giusbas pari. Ingon ning pari nga. Tugan ka mos tinuod. Kinsay nang ihi sa luyo.
Mo to na konsensya tinito ba mga choir ba kanang tikanta gani? Ay, kantura. Oo. Unsa man sila? Na konsensya nito ba? Unsa man Kaya sila? na sila eh. Dili na mag-usap kami. Gusto sa mga choir ba dito? Ngidi ay. Galawgawan mo. Oy, Bob. Agli. Di man may mo paminaw sa Bob. Ah. Nang hambog makasaon nga ikaw nagkakuyab. Bisag karon Glenn. Uy, lopigon ka na ko mas daghan kog uyab nimo. Mas daghan kog uyab nimo Glenn. Mas daghan ko. Sultian ka ako mga uyab. Uy, Unsa may mga uyab nimo? Bago pa ko hinis bungaw, pag-abot ako, gina ko biloy. Dito Oh. ko sa ila, namin na sila galingan. Oh. Suri-suri ko sa bungan, suri ko sa unahan. Pag-adto ko sa unahan, dahil gwapa, nauyab din ko. Unsa uyab nimo? Anak ko no siya magdadaro. Uy, kabati. Oo. Uy, dito ko sa ilang, dito ko sa katong-atong gikanan. Oh. Lamig igsudan mga seafoods. Oh, ano ko birthday? Dito, gikanan na to. Oh, lagi. Siya pilido to. Luzon. Oh, Luzon? Dito Visayas, Luzon to. Wala. Dito ta sa inang Luzon. Oo. Uy, kuan mga seafoods tirada. Ganahan ko og seafoods. Unsa may ganahan mo seafood Glenn? Bomba, amonada, paklay, mga kuan. Pabalay mo gud gan kag seafood mga kanang pansat, pasayan, lambay, kugita, dukos mao na Sa mga baliha seafood. oy. Katoy ilang baboy ni Luzon. Gito magigitugays dagat. Seafoods kaya po na. Ah. Mo to nga nakauyab dahil ko dito. Unsa uyab nimo? Nakauyab ko labandera. Kabati. Uy, nakauyab pa jugog kanang tindira, ganina tindira barbecue. Diha ko anay, bungan. Oh. Kay Glenn, sultian di ka ako mga uyab, mga profesional. Professional. Unsa man? Nakauyab kog maestra. Uy, kabati ang maestra. Nganong bati gud taon? Baho man ng chok. Nakauyab kog doktora. Uy, ni samot. Bahong medical. Nakauyab kog mga Uyab. Oh, Kisay una. ako na sayo na. Ikaw una. Oh. Okay, Miguel ah. Daghan na may uyab. Okay, go. Kung ako'y ulit tao, gusto ko akong maasawa. Kinsa? Pilion ko, ganang mangunguot. Ngano man? Makuot siya, makuot ko, kuot kaming duha. Inito ng gabi, kinuotay pirri. May gala. Bati iyang uyab. Ako agyod. Kung ako'y ulit tao, gusto ko akong maasawa. Ang sabi mo, Pilion ko, Sa lagi. pilion ko, kanang magdadaro. hanga naman. Mudaro siya, mudaro sab ko, daro-daro kaming duha. Inig tungang gabi. Ngano tong ang gabi? Hindi na ruhay, perme. Kaming duha, nangitag asawa. Bisag unsa, basta gwapang asindira. Ikaw na sad. Rosad, kung ako'y ulit tao, gusto ko akong maasawa. Kinsa? Pilion ko, kanang doktora. Wow, doktora. Ngano man? Injection siya ko, injik kaming duha. Inig ko nga gabi, Sa tungang gabi. injeksyonan pirri. Ako na sad. Kung ako'y ulit tao, gusto ko akong maasawa. Naman be, Pilion ko, Sa lagi. pilion ko, kanang tindirak barbecue. pwede rin barbecue. Oh, Nga naman, mutuhog siya, mutuhog sab ko, tuhog-tuhog kaming duha. Inig tungang gabi. nga ito ang gabi. Matuhugan, perme. Rosad, Imo na sad. kung ako'y ulit tao, gusto ko akong maasawa. Kinsa? Pilion ko, kanang tindirang eskindi. Apil ng tindira kay Cindy. Unaga na kay tindirang barbecue. Nga naman nagtindira kay Cindy. Nung sop-sop siya, sop-sop sa ko, sop-sopay kaming duha. Anya? Ibig ko nga gabi. Unsa man gabi? Unsa man? Ay, maawa mo ko. Sabar ay. Ganina ka kinanta ka ba na si Mawaw? Tindira man kay Cindy. Lagi. Musop-sop man kana siya. Nya, sop-sop sa gabi. Unya? Inig ko nga gabi. Masud ipan pirmi. Mga way minung ka. Ako na sad. Kung ako'y ulit tao, gusto ko akong maasawa. Naman be? Pilion ko, Sa lagi. kanang
La bandera. La bandera? La bandera. Nga naman. Koso-koso siya, koso-koso sab ko, kinusuhay kaming duha. Buya ko na ako. Inigtong ang gabi. Ganitong ang gabi. Buwa-buwa, perme. Iyo. Kung ako'y ulitaw, gusto ko akong maasawa. Kinsa? Pilion ko, Kinsa? pilion ko, kanang mamuhi og baboy. Ha? Apil lang bumuhig baboy. Ganahan kay ko na mamuhi og baboy, Klin, labi nagbabae, Klin, ganahan kay ko. Bumuhig baboy? Oh. Nga naman. Muungad siya, ungad sa ko, ungad-ungad kaming duha. Nya? Inigtong ang gabi. Inigtong ang gabi. Kamuritsing pirmi. Ako na sa... Kung ako'y ulitaw, gusto ko akong maasawa. Saban, Pi? Pilion ko, Lagi. pilion ko, pilion ko, pilion ko, pilion ko. Unsa lagi? Halag, uwa na ni. Kilat ba? Kilat? Kilat man to? Ang siyang naduko dili ganina. kudak na ito. Ay, kudak na ito. Abi ko gikilatan ta na. Kay padayog-dog, dugdog. Ko magikilat. Ako na sad. Oh. Pilion ko. Kanang tigagod og lubi. Ah! Nagkagod og lubi, ginaginot pa yun mo? Uy, ganina, nakitigagod og lubi, uy. Nga naman. Kana ni mo motog bingka, poto, bodbod, kalamay. Tigagod maglubi. Nga no lagi. Mukod-kod siya, mukod-kod sab ko, kinod ko rin kaming duha. Ay, ako na na. Inigtong ang gabi. Ganito ang gabi. Buak iyang lubi. Kung ako'y ulitaw, gusto ko akong maasawa. Kinsa? Pilion ko, Kinsa? pilion ko, kanang kaliwat og sigbin. Ha? Apil lang sigbin. Kanang uwo ko, Ano man? mutuwad siya, mutuwad sa ko, mutuwad-tuwad kaming duha. Anya? Iligtong ang gabi. Saan ang gabi? Patuwaron pirdi. Wana wana, wana wana, wana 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 wana, wana wana, wana wana, wana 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 wana. Okay. Amay ka lang, gusto mo punan? Gusto mo punan? Punan na to? Okay. Punan, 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 punan. Da, punan lagi. Thank you. Oy, Bob. Kondisyon na hinuon ko. Mundang ka. May pamanganta taglain. Amay ka lang, gusto mo manganta biglaan? Oh, lain? Oh, sige, kanta taglain. Lain, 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 Oy, Bob. lain. Sultian ka, Bob. Kini biyas Biloy, Bob. Falcone. Nganon. Uy, primero na kong pagkakita niya diyan siya magini kontak na to dito Cebu. Primero na kong kita nagtugog og radio kay pagkatao. Ikaw ba yung Godlin? Ni ari ko sa ila. Matay dato na sila Bob no. Nganon na kayong gudato? Ilang balay na git. Gwardyado pa. Basta na dato gani klin kwardyado ginagbay. Dili lang kay nagwardya sa ila. Napagid ang iro. Iro, Mm. sa classes mga iro. Doberman, police dog, Pekines, German dog, Dinol dog, hot dog, padayok dog, bulldog, nagaklase siro, Dalmatian isog kayo? dog. Ha? Mga iso kayo na. Iso kayo. Nga, Mo to ni adto ko sa ila. Pag adto na ko sa ila, gisugatan ko. sa gwardya? Di sa iro. Ah, Kuyawan ko ba kay pertira ba isuga? sa iro? Di sa gwardya. Ganahan lang ko kay nindot kay giniporme. Ang gwardya? Di ang iro. Mo to ni dagan ko, gigukod may noong ko. Sa iro? Di sa gwardya. Buang strictor ba kayo? Ang gwardya? Di ang iro. Mo to kuyawan ko kay tag-as kay tango. Ang iro? Di ang gwardya. Buang nga pusilon bitaw ko. Sa gwardya? Di sa iro. Ang ako lang kuyawan na niya rabis. Ang iro? Ang gwardya. Sige lang kag bugal-bugal da. Sa baday bugal-bugal baday na. Kaklaro ato, kung may kong gwardya, kung sa kag iro. Kung may kong iro, kung sa kag gwardya. Klaro atong bugal-bugal. Sa baday magbuot man kang ako man na istorya. Ya, pag abot mo kanina, nagkita mo. Si Biloy. Di, sa iro. Sa balay otros kang buang nga ka. Hoy, Bob! Maglin. Naman ningon diri. Oy, mao din dos kompanyeros, ilang kanta por ang binuang, wag sila ganda nga serious. Naday kay kantang serious. No na. Amay kala sultihan ta mo sinuod sa awit nga serious. Ako niagi kog champion sa tanang radio station. Kini si Bobby Sab niagi champion sa tanang gasoline station.
May gala kining akong awit nga love song. Ako ni pinungod sa akong mga kuyaban ako dinhi kaniadto. Wow. Oh, sa in English pa, this song is dedicated to all the girls I love before. Wow. Ano yung awit? Larga. Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino. Nga naman. Nabayot na ka? Ano ba yun man? Nangita ng kagwapo? Kasi di pagkitaon. Kang gwapa. Oh, gwapa. Gwapa. Oh, gwapa. Oh, sige larga. Ha? Gwapa. Bisag dili gwapa, basta pirmi nagkakwarta, maayong mo romansya, mao ka na ang gusto kong maasawa. Kanang batignaw, kanang babaeng palainom, unya dako og kaon, mao ka na ang dili ko pangasaon. Basta ko, di ko anay. Ayoko sa sobra kahilumon, ang akong gusto may pagkabigaon. Ang gusto kong babae, ay, ang gusto kong babae, ang gusto kong babae, ang remedyo bastos. Ang gusto kong babae, di mamabdos. Kaya ang ako aber, medyo muhabdos. Naras kanta. DJ Alvaro. Yay. Maagid-agid nas kanta nga Kunsa? nisikat ni Mistika. Mistika? Oh. Ikay mo kanta. Ako. Adi ka mistika. Unsa man ko? Litsi ka. Unsa ka ta mistika ba? Kato nisikat na ko kato. Ang gusto ko sa babae, ano? Kanang dili gyud namanti sa tungang gabi. Nga naman. Kay dunay nagngisi. Taba na ay. Uy, klaro. Eh, Bob, napakula yung kanta, Bob? Saan? Love song. Lapsong. May gala kining akong awit nga love song kay mga tawa man mo. Kining sunod na akong awit nga love song, di lang ako pinungod sa akong uyab. Dili sa ako pinungod ninyo. Kung dili pinungod nako sa suod na akong amigo. Pero di pa din mo, Bob, napilain. Ano ba? Oo. Aparai mo lang. Malipay ka ng kataha, Bob. Okay ka bata. Malipay ka ng kataha. Thank you, Glenn. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Wow. Oh, Glenn, Bob, kung hindi rin ako sumaya, bakit? puspusan sa tika. Ay, kuspusan. Lipay lagi ka? Wala. This song is dedicated to my very best friend, Bobby. Thank you. Ano yung awit? Nahihiya ako sa kagwapo mo. Sa paray ka naman manukmod magka. Ay, klaruha din. Naisigtan na ako sa atbang mo. Paray. Patiwas sa sako. Ay, klaruha. Gihinay mo gina. Oh. Nahihiya ako sa kagwapo mo. Kay ang imong naong baw kaayo. Mangutan na ako kunod sa'y sikreto mo. Kinis Bobby, di ay model sa Chinsanso. May gala sa sige nagbagnos ang sinsanso, iyang suwang mainat. Ano mo suko man ka? Tinuod ba na? Ikaw doon na ka, love song. Batian ng mong labsong? Doon na kay love song. Na. Asa yung pinungod? Ni Piling. Piling? Ah. Piling? Unsa di tayo ito na? Kuan, sana'y laging nanampiling. Ay, panampiling day. Namo ko'y kanta kay... Oy, April Boys na imo? April Boys. O sige, April Boys, larga. Gikalimtan mo na ba sa uyab pa kitang duha? Nagiring-giring tas plaza, naghikapay tas atua. Sa dihang akong gikuot, nabalasot nun akong kamot. Kaya ang imo di ay panty, dunay buslo. Tama niya ay. Matakaw na kanta niya. Tama niya ay. May sa gana. Kumauna yun ka. Oy, Bob. Agli. Sultihan ka, Bob. Mukanta ka kag serious, ang mga tao manghilak. Unya, Nung nga tao, ano na sila? nanong nangatawang sa bada? Sabaday. May pamangan tataglain. Kuan, May pamangan tatag serious nga magkatawa.
Serious nga magkatawa na ka? Oo, na ako. Ikaw na ba? May gala, ani akong serious nga magkatawa. Doon na serious. Doon na siya katawa. Ha? Ganun lang. Ano yung awit? Serious nga magkatawa. Song by Freddie Aguilar. Ilang. Katawa. Sari-saring problema. Di ba, serious? Kamong tanan may problema. Tinoda. Ako karon may problema. Di ba? Virus papi may problema. Mga tawa ta. Sagot na. Nganong dili. Katawaan ta ang atong problema. Judge, paliham ko kuha rin buang judge, paliham. Sasabad di ay. Sige, magkakatawa noon. Di nagsabot ba ta? Serious nga magkatawa? Oh? Ikaw doon na ka. Oo. Okay, Miguel, paminahon tayo yang serious nga magkatawa. Kung kaniadto nakikita mo sa milyonarong mini, si Cosme, namatay man to. Aniya ang nipuli ni Cosme? Si Tan Xiong, ang mibangon sa lungon. Kasakay ko sa jeep, Wow. ang siksing babae. Ngunya ba? Pataka lang